Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Welcome to Best Talk, mga kapuso. Kanong buntaga atong makauban ang Bubble Gang Girl. Walay lain kundi si kapusong Annalyn Barro. Maayong buntag, Annalyn. Welcome sa Mindanao. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta na ka? Hi! Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag, attorney. Okay naman. Mora gihapon. Nahan kayo, may kakita na may guwapa ka ng buntaga. Kwentuhan mo naman kami, kumusta ang imong quarantine experience unsa imong gibuhat? Actually, akong gibuhat per me, exercise, keep myself healthy. Nya, sige gluto. Muna per me, sige gluto. Way lingaw kay ako raman usa, I live alone. Eto naman, Annalyn, how do you react naman kay tungod kay gwapa yun lagi kay ka a lot of people say na ikaw nagyud ang bagong crush ng bayan kasi kung hindi nila alam, no, you also finished your studies last year, right? Body, Beauty, and Brains. Crush ng bayan. How do you react to that? Kuan, char. Di kay mo react. Kuan, happy kay in fairness na ako'y na-inspire nga people, na ako'y naganahan sa akong mga ginabuhat sa TV, ana. So happy naman ko nga munang gana day title nga crush ng bayan. Okay ba o gidana? Nabasahan gyud mo na article kasi idol gyud kay sa daghan kaayo na mga fans and supporters nimo, no. And siguro ito na lang quick throwback tayo sa imong Starstruck journey back in 2015. Unsa sa tan-aw nimo imong natun-an sa Starstruck nga nakatabang gyud nimo karon now that you're starting to build also your career and your name in showbiz? One thing I learned sa Starstruck is kanang yung willingness to learn, willingness and eagerness to learn. Kasi dili man tanan kanang may bawaan na nako tungod kay nana ko diri. So dapat ang akong willingness nga to learn new roles, to learn new scripts na agud gihapon just to keep the fire going na parang bisag unsa nga roles makaya nako kay ganahan kay ko nga mahibawaan na, ana. Talagang sunutan na ako pangutana, magdatan-aw pod ba kag mga K-drama? Usa pod ba na sa imong mga pamparelax naman nung nag-quarantine? Actually before atong high school hilig ko anang K-drama. Kanang uso pa gani sa una kanang DVD nga tag 20. kanang taas nga DVD nga tag 20 mo na akong paliton sa una. Karon noon nga naanay Netflix, dili na noon kumuta na og K-drama. Ang akong hilig karon kanang mga suspense, mga mga suits. Yeah. Attorney. Yes. Siguro watch hag suits. Favorite show ginana una ko mga ginatan-aw karon. So, kasi dili lang ka artist sa sunod na tong kita, abogada na pud ka because na-inspire ka. Sa Sorry suits. kayo. Oo. Mura ba good nang akong wish sa akong self kung wala ko nag-artista, tingalig nag-abogada na ko ron. Idol tika attorney. Ay, ako, hindi pa huli ang lahat. Umpisahan mo na, online class tayo ngayon. Ito naman, syempre marami ko napapasaya naman, Annalyn, sa Bubble Gang. How does it feel to be working with such big stars naman in one of the largest and biggest running comedy show naman in the Kapuso Network? Syempre, grateful ako kasi siyempre, itong bata pa ko, gatanaw na ko. Grade school pa lang ko, gatanaw na ko Bubble Gang. And who would have thought na, wow na ko diri sa studio, ga-throw lines na ko sa mga artista, nga dugay na nako nga nakita sa TV, na parang, wow, thank you Lord nga, imo ko gihatagan og ginaani nga opportunity nga. Ang usa ka small town girl, na diri, who would have thought, di ba? Message mo naman of hope and inspiration sa tanan natong mga kapuso all over Mindanao. Hello sa mga taga Mindanao. Amping mo diha per me and pray lang gid mo, pray always. Dili mawad anog faith kay God, pray always. And syempre mag-watch mo Bubble Gang para dili mo laayon diha, di ba? Kung dili Friday karon, pag-watch mo YouTube para dili mo laayon na amin Bubble Gang YouTube. Ha, tan-aw mo tanan, aligre na tanan. Thank you very much. Daghang kayong salamat, Anna. It was fun really talking to you. Daghang salamat.
Daghang salamat, attorney. Daghang salamat sa inyo, taga Mindanao. And that was Kapusong Annalyn Barro. Chill lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.